Ayo. Mayuma. Boleh apa? Ui, để coi phá làm gì ngủ. Dạ, bà vậy. Đây là quay đi Pak. Sibas. Ya, malangas ka mo. Nag-load. Ayan, bakit kayo? Ayan. Kalau mic. Boleh live harus kamu. Nam. Gawa ame kung ako ah. Kalau kung uyam na oh. Oi. Nam. Ay, layo-layo si Seo mas kami. Lord, parang Moses eh. Akakang mo foi fa. Jadi, kamaru makia. Makia kamar. Makia rin hore ni dah. Makia rin hore ni dah. Tama Suesa. Ui, tinggal pure. Kalau makia. Let's go. Ayaw ako. Gawin ako. Iya ka? Of kawin leya lang. Rian balanga. Ya, boy nga nga. Ipi. Iya. Kamu baci ya? Baci ya? Pak, ya, Pak, Rian barang nggak?
while we are going on namu. Sekarang gimana nggak? Sekarang wala ko skamba. Nawalul ba aluay? Pia nga ngede ko lang paamo dia. Halo Fat. Tadi. Ani. Oh, may ipaw siya sinalo. Ya, malang ako sa kama. Ya, angat, Beno. Paasik.